saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Ikaw ang mahalaga sa buhay kong ito. Walang pagmangamba, ikaw ang pag-asa. Sa'yo lang natagpuan tunay na kagalakan. Di mapabayaan kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kadaugan o kalampusan sa matag usa diin iya kitang gibantayan og iyang giatiman ug kanunay siyang nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa matag usa nato nga iyang mga katawhan nga mito bisalig ug nag-alagad sa iyang ngalan. Sa atong pagsugod ni ining maong buluhaton ato ning ablihan ug sugdan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa ato buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahong niya kami o Dios aron sa pagpasalamat sa imuhang pag-uban kanamo, sa imong pagpanalipod ug pag-atiman sa matag usa. Din imong gitagbo o Dios ang tanan nga among gihangyo gipangayo imong gayod nga gipatalinghugan o Dios. Amahan Dios nga makagagahom ni ano sab kami aron sa pagpaminaw kanimo. Nianaw sab kami aron sa pagkat-on sa imong mga pulong, mga mensahe nga imong gibilin alang kanamo nga nakaplagan og madunggan mabasa makatunan diha sa balaang kasulatan. Sa among panag-uban amahan amo kang gi-welcome sa amo karon nga panag-uban ini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw Dios magabless bisan pa sa tanan mo nga mo replay ni ini.
Padayon ka magapanalangin bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga naa sa ilang Pinoy-anan, manaa karon sa ilang trabahoan, manaa man o Dios sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa among mga kaigsuonan amahan nga naa sa gawas sa nasod. Among gipangayo o Dios ang imuhang pag-atiman kanila, ang imong pagpanalipod ug pagproteksyon sa matag usa. Among itugyan diha kanimo ang among kinabuhi kay wala may mahimo kun wala ka amahan. Busa amahan, salamat o Dios nga ikaw ang nagpanalangin kanamo niining taknaa. Panalanginin na usab kami sa imo mga pulong nga amo karong madunggan o masabdan sa amo karong panaguban. Bless kino matag usa sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato. Wala ko ka-live kagabi mga kaigsuonan o kaganina wa gi ko ka-live sad tungod kay gi-imbitar ko sa usas mga eskwelahan diri sa Sardinia og tibok ko hapit tibok adlaw gyud ko nga tuwa po didto kay naay program ang eskwelahan ang kinahanglan masad kong motambaya didto tungod kay naa man po'y obligasyon nga gibutang o gitiyal sa Ginoo diha sa eskwelahan sa ako mga anak og wa gyud ko ka-live og nagtinguha ko mga kaigsuonan nga maka-live ko karon ug salamat sa Dios nga gihatag og gitubag sa Dios ang atong mga hangyo. Maayong gabi may pakiguban sa ato karon nga panag-uban dili taron madunggan sa FM Station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan tungod kay sige kilat-kilat o gilikayan lang gyud nato nga madamage ang ihang transmitter o ang mixer mahinungdan wala lang gyud usa nato patinguga ang atong FM station tungod sa lakat ng panahon. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga gikinahanglan makatunan sa imong pagsimba o mga gikinahanglan itudlo sa mga kasimbahanan. Sa ato ang pag-adtog simbahan mga kaigsuonan, dili gyud maayo nga nagsigi tag-adto nga wa di ay tay nakatunan. Kinahanglan na agyud tay makatunan. Aron mahimong may kapuslanan ang atong pag-adto og balay alampuanan. Kay diha sa balay alampuanan ginawali ang mensahe sa Dios. Ginatudlo ang mga pagtulunan sa Dios. Og sa ato karong nga panag-uban mga kaigsuonan, ingon nga ikaw og ako iglesia mga lawas ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, ikaw og ako mao na kita ang iglesia. Kinahanglan na agad tayo makatunan sa atong panag-uban. Muhatag ko gamay nga oras o takna sa pagtumbaya sa inyong mga mensahe og human sa mga pipila ka mga minuto moadto na ta sa pulong sa Ginoo mintras sayo pa. Kung naapay oras og takna unyang human nato paghisgot sa pulong sa Dios ato nang matagaan og pagtagad ang inyong mga request awit makalangit. Maayong pakiguban ni Marjon, maayong gabi, may pakiguban ni Marjon Palma. Good evening Pastor Gideon watching from Mispa, Talakang, Bukidnon. Maayong gabi ni Rin Donaire. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers karon sa live. Sister Vivian Ramos Morales Pakatay, maayong gabi og Ros Berquizio, maayong gabi si Brother Nicanor Sudaria, maayong gabi Pastor Gideon og kanatong tanan watching from San Francisco, Agusan del Sur. Dalaygon ang Dios magpanalangin mga kaigsuonan sa matag usa. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw ang pulong kaluwasan. Matud pa maayong gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nagdamgo ko Pastor sa una na kong damgo samtang naglakaw kauban akong asawa. Among naagian ang akong kauban sa discipleship kauban sa iyang asawa. Naa siya sulod sa tindahan pero walay tao bisan usa katao niya walay sulod ang ilahang tindahan og ako siyang giduol og
gilamano og perti niyang lipaya unsay buot ipasabot kana ana pastor. Kinahanglan nga sa imuha nga kauban imo nang pangmustahon og mas maayo i-review ninyo ang inyong nakatunan sa dihang ni apil mo og discipleship training kay ang imong damo nagpakita nga nalaylo ang mga pagtulunan nga inyong nadunggan. Kumbaga nalimtan, walay unod, walay nakuha. Amo na nga ako ang advice nimo pangumustaha ang imong kauban dili lang sa paglamano kundi pangumustaha mahitungod sa inyong nakatunan sa inyong pakiguban sa pagkat-on sa balaang kasulatan. Mayong gabi may pakiguban ni Gigi Miss, maayong gabi ni Aldi Conar, good evening og ni Gmart Villanoca o Digala, maayong gabi Pastor Dalaygon kaayo ang Ginoo sa kanunay siya nga naghatag og proteksyon ilabi na sa atong kadaugan sa matag usa. Salamat sa buhing Dios nga kanunay gigamit sa pagpaambit kanunay sa iyahang mga pulong nga atong kalanon sa atong kalag. Salamat Pastor, request ko song makalangit dili hitupngan. Salamat Pastor, shout out ko sa Chateau Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Akong gidasig matagos sa pag-share sa atong programa aron na ato makailagigala ilabi na inyong pamilya makadungog makabati na usab og masayod sila nga nagsugod na ta. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Gigi Mills. Good evening Pastor ug sa tanan listeners. Si Pilis Mantog Jubilin, mayong gabi sa tanan ug kanimo Pastor uban sa tibok mong pamilya. Mayong gabi ni Dante Fabol, mayong gabi Pastor Palihog kog Patukar Milagroso ug si Intis Risen. Matud pa mayong gabi Pastor Gideon Candelario, ang Dios magpanalangin kaninyo. Salamat sa pagsulti kanunay sa kamatuoran. Request kog song labaw sa tanang butang. Mayong gabi may pakiguban og sa tanan naga-replay no. Mayong gabi mayong adlaw, mayong buntag udto kung unsa mang orasaha ang inyong pag-replay niini. Mayong gabi og Dios magpanalangin kanini. Mayong gabi ni Alan. Okay, matod pa. Kisa may na wala na ko mabasa. Si Wilda Prospero, mayong gabi si Aldi Conar karon pako kabalik paminaw kay wala ko'y sipi karon pako ka paminaw. Si Alan Bagyo, maayong gabi Pastor. Sister Teresa Masangid Mandanaw, maayong gabi. Si Joanna Ukulam Ponce, maayong gabi. Thanks sa watch na nag-watch sa live karon. Okay. Si Marlene Garganera, maayong gabi. Salamat kaayo ni Gigi Mays sa pag-share sa atong programa. Si Lucy matod pa, good evening Philippines, watching from Laca, California. Mayong gabi ninyo diha sis, gabi diri sa Pilipinas ug unsa daha diha ay oras diha sa California. Okay, daily hitop nga nako sa Tagalog pagtagad sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Gina Kamahalan. Good evening Pastor Gideon ug sa tanang tibuok mong pamilya. Salamat sa Ginoo makapaminom na pud mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. God well bless you always together with your whole family. Ang pulong kaluwasan matud pa Pastor. Samtang naglakaw ko, niabot ko sa balay nga wala ko kaila daghang tao. Pastor unya ang tag-iya sa balay, iya kong gisultihan, iya kong gitudluan sa maong balay. Wala pa mahuman no. Si Rowel Sanipa, maayong gabi ninyo diha Brad Rowel. Maayong gabi ni Sister Tunia nga nanon ka diha sa Tumunoy mo Albual, Cebu.
Mayong gabi ni Tiroy. Mayong gabi pa request kog kanta salig sa Dios. Mayong gabi ni Ma'am Rot Suson. Mayong gabi ninyo diha, Ma'am. Kumusta diha? Ang Dios magpanalangin unsa kahay oras diha ron sa gawas sa nasod. Si Susana Pableo, maayong gabi Pastor Gideon nagsatrama mga Kristohan. Kumusta Pastor? Dalay ko ng atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo. Okay ra gyud di. Okay ra gyud mi diri. Medyo kaganina na busy ko tungod kay gibitar ko sa mga magtutudlo tungod kay dunay program ang eskwelahan sa akong mga anak unya usama pud ko nga gitagaan og buluhaton mo na nga wa gyud ko ka live kaganina. Salamat sa Ginoo nga sa ato karon nga panag-uban kitang tanan nagmadaogon. Si Donsky Beres no? Good evening Pastor, God is good all the time. Si Rizal, maayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya, maghigda lang sa ko. Mao ba nga naminaw sa imong wali karon kay nalukapa ko ganina, natakil po in taon ako. Sakit kaayo ako ang tuhod, ngol-ngol kaayo ang samad, maglisod kog barog. May tagdili mohubag kay manimba ugma. Okay. Ato nang iampo nga okay ra gyud. Di ra gyud mohubag. Si Masahista, maayong gabi ini mo Masahista vlog, no? Si Genesis Zion, maayong gabi Pastor Gideon, shout out ko sa YCE means nag-Bible study Pastor from Consolation. Salamat kaayo sa pagkakugihan. Si Mark Joseph Monticelio matud pa, maayong gabi Pastor. Maayong nakaabot pa ko Pastor bag ora gyud natapos ang prayer meeting. Matud pa ni Lucy nga nanukad sa California, Saturday sa California. Okay. Alas 5 pa sa buntag dito. Pero diri gabi ina baliktad kay no. Kay dito inig kaadlaw diri gabi isad. Salamat kaayo Sister Lucy o good morning nimo diha. Ang Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati sa tanan ug ako gidasig ang tanan sa pag-share sa ato ang programa ngadto sa inyong mga kaila. Sa presensya mo muko. Mga igsoon, ang atorong hisgutan, mga pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Tito. Ang atorong hisgutan, mga gikinahanglan makatunan sa imong pagsimba. Sa atong pagsimba mga kaigsuonan, kinahanglan do na gitay makatunan. O kung wala tay nakatunan, ang hinungdan ra gyud ana mga kaigsuonan, dili gyud ang wali or nagtudlo kundili kita ra gyud nga nanimba nga wa tay nakatunan kita moy dunay problema kay di magyud mahitabo mga kaigsuonan nga mosimba ta nga way nagwali. Kung mosimba gani ta mga kaigsuonan na gyunay mga nagwali, dunay gyunay mga nagtudlo unya katong mga gipangtudlo mo toy ato ang katunan. Unya sa ato nga kapanag-uban mga kaigsuonan, importante gyud nga masayod pud ta sa atong makatunan nga gikinahanglan gyud nga gikan sa bala ang kasulatan. Sa ato nga panag-uban karon mga kaigsuonan, ang ato rong hisgutan mga gikinahanglan nga itudlo sa mga kasimbahanan. Diha sa Tito kapitulo 2 og ako nagtuo nga ang tanan ready na og ang tanan andam na nga miabli sa matag Biblia. Ablihi inyuhang Biblia diha sa kapitulo 2 sa libro sa Tito. Ang gihatag ni Apostol Pablo nga uluhan o konteksto sa mao nga kapitulo, nag-ingon din nga ang hustong pagtulunan. So mao ni husto ang insakto nga angay natong makatunan sa atong pagsimba diha sa Dios sa mga kasimbahanan. Atong basahon mga kaigsuonan ang bersikulo 1 hangtod ra usa sa bersikulo 5. Pero moabot yun ni unta og bersikulo 15.
Pero ato ra ni nga tagsa-tagsaon gikan sa bersikulo 1 hangtod lang usa sa bersikulo 5 nag-ingon, apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmaligdong, magmalig-on sa ilang pagtuo ug paghigugma ug malahotayon. Tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga babae. Kinahanglan dili sila manlibak o maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo maoy ilang itudlo aron sa pagbansay sa batanong mga babae sa paghigugma sa ilang mga bana o kabataan. Patudloi usab nila ang mga batanong babae sa pagpugong sa ilang kaugalingon sa pagkinabuhi nga putli, maayong moatiman sa panimalay o matinahuron sa ilahang bana sa ingon walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Dunay maayong resulta mga kaigsuonan kon ang matag sakop sa simbahan mulihok sa pagtudlo. Ang resulta nga gipakita dinhi ni Apostol Pablo, walay mobiay-biay or walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Kung naay makabiay-biay sa mga mensahe sa Dios, ang problema naa sa mga sakop sa simbahan. Naa ang kulang sa mga sakop sa simbahan. Ang simbahan mga kaigsuonan, una sa tanan do na gyunay magtutudlo. Di gyud mahitabo nga walay magtutudlo ang simbahan. Dunay magtutudlo ug dunay gitudloan, dunay nagwali, dunay nagsangyaw. Ug usa sa mga pinakaimportanteng bahin diha sa pagsimba sud sa simbahan maugyod ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili sad mahitabo ang pagsangyaw, dili sad mahitabo nga naay magsangyaw nga walay gisangyawan. Duna gyunay mga gisangyawan. Ug diha sa sulat ni Apostol Pablo, diha gipakita mga kaigsuonan nga ikaw ug ako nga moadtog balay alampuanan or musimba sa Dios, kinahanglan gyud nga naatay nakatunan. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga muatubang ta sa Dios nga atay nakatunan. Dili man sad mahitabong mapakyas gyud ang balaang kasulatan nga ikaw ug ako gipasidan-an sa Dios nga moatubang gyud ta niya. Walay tawo nga dili moatubang sa hukmanan. Ang tanan mo atubang sa hukmanan aron human sa hukom dadon ba siya langit ug dadon ba sa impierno. Og ang hukom dili ibasis imong relihiyon sa akong relihiyon, dili ibase sa atong relihiyon, kundi gibase sa atong matag binuhatan. Kung ang atong binuhatan uyon ba sa mga pagtulunan nga gibilin sa Dios sa balaang kasulatan. Kinahanglan gyud ang matag tawo nga nagtuo nga dunay Ginoo, mga tawo nga nagtuo nga dunay Dios, kinahanglan makakat-on gyud siya sa pulong sa Dios. Dili maayo mga kaigsuonan nga kita mutuo sa Dios apan wala tay nakat-unan nga mga pulong pagtulunan sa Dios. Kay kung wala tay mga nakat-unan nga mga pulong sa Dios, ang mahitabo ni ana wala mausab ang atong kasing-kasing. Dili mausab ang atong kinaiya. Magpabilin ragyapon ang atong kinaiya nga kalibutanon. Magpabilin ragyapon ang atong kinaiyang tawhanon. Ug dili na maoy makapahimaya sa Dios. Dili na maoy makapalipay sa Dios. Ang mga kinaiya nga tawhanon, mga kinaiya o gunahunang kalibutanon, dili na makalipay sa Dios. Kung musimba ta nga dili malipay ang Dios, mahimong walay pulos o walay kapuslanan ang atong pagsimba. Mahimong kaya sayang ang atong paghalad sa atong kinabuhi. Dili maayo mga kaigsuonan nga naghago ta sawa nato. Dili nato maani. Kinahanglan nga sa atong paghago do na gyud tay maaning ganti ug ang maong ganti gikan sa Dios. Nga maoy makapalipay nato, diin makas-smile ta, makapahiyom ta.
sa mga ganti nga giandam sa matag usa. Ako mga pagdasig mao ni, kabalo ko nga doon na kay simbahan. Kabalo ko nga nag-alagad ka sa Dios. Kabalo ko nga doon na kay mga buluhaton nga nahuman ug nagpadayon pagid ka sa pagbuhat sa mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi. Kay sama sa akong kinabuhi dunay gipiyal sad nga buluhaton aron makapadayon ko sa pag-alagad sa Dios. Nasaid ko mga kaigsuonan nga na kay pagtuo ug doon na kay buluhaton nga imong nakatunan. Gusto sa Ginoo nga dili ka muundang ni anang maong buluhaton, kay wala na gipiyal sa uban tungod kay ikaw ang nakit-an sa Dios nga kapiyalan. Samtang doon na pa kay kinabuhi ug doon na pa ko'y kinabuhi, magpabilin ta nga mga lagad sa Dios, hangtod nga moatubag kuhaon ta diin ta gipakatao sa Dios. Mga igsuon, diha sa atong simbahan or diha sa mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan, gipadayag o kana bitang ginatudlo na, gipahibalo na sa Dios nga dunay mga dili mao nga mga pagtulunan. Even sa panahon ni Ginoong Hesus, doon na mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan nga dili gikan sa Dios. Mahinungdan, doon na mga kasimbahanan hangtod karon nga ang kinabuhi wa mausab, wala bag-o, tungod na kay dili mao ang pagtulunan nga gitudlo sa mga kasimbahanan. Even sa panahon ni Jesus, mohatag lang ko usa ka bersikulo diha sa Mateo kapitulo 13 kay 13 or 15. Ako ra nga tan-awon sa Mateo 15 kung wala ra gyud ko malimot ha. Okay, Mateo kapitulo 15 bersikulo 8. Okay ni, mao ni siya. Ako rang basahon. Mateo kapitulo 15 8 ug 9. Kining mga tawhana nagpasidong kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Diha giklaro mga kaigsuonan, kung doon na kay Biblia, pwede ra gyud nimong ablihan o gidasig ko ikaw sa pag-abli niini para imo gyung masaksihan ang gitudlo ni Ginoong Hesus o ang nasakpan ni Ginoong Hesus sa samtang naapa sa kalibutan. Nga sa panahon ni Ginoong Hesus, doon ay mga kasimbahan nga na ay mga magtotoo. Tungod kay magtotoo sila, nihimo sila pagsimba o pagdaig sa Ginoo, apan ang ilang pagsimba o pagdaig na himong walay kapuslanan. Tungod kay ang ilahang mga nakatunan o gitudlo sa dihang nagsimba sila, dili di ay mga balaod sa Dios, dili mga pagtulunan sa Dios, kundili mga hinimo-himo lamang sa mga tao. Buti pasabot, mga tinumo-tumo lamang. Unsaon ba pagkasiguro nga ang mga mensahe nga gikan sa Dios, mga mensahe nga atong nakatunan sa atong mga pagsimba kaniya, mga mensahe gikan sa Dios? Makasiguro lamang ta mga kaigsuonan nga sa atong pagsimba makadungog makabati tag mga wali, makasiguro ta nga kanang maong mga wali gikan sa Dios kon kita mismo nga naminaw magbasa sa tag Biblia. Pero kon sa imong pagpaminaw misalig ra gyud kas mga magwawali, sa imong pagpaminaw mura confident ka ika nga nipatuo sa imong kaugalingon nga kana gikan sa Dios, walay pagpakabana, walay wala bitaw pagkilates. Kung mensahe bagyo na sa Ginoo, pagtulunan bagyo na ni Kristo, mga mensahe bagyo na sa atong Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo, gidasig ko ikaw sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Gidasig ko ikaw nga kung muadto kag mga balay alampuanan, kung muadto kag mga kasimbahanan aron pagsimba sa Dios, ayaw kalimti ang Biblia.
ayaw kalimti ang balaang kasulatan, kay ang Biblia ug ang balaang kasulatan hingpit ni siya. Way kulang, way sobra. Hingpit ni siya nga muusab sa kinabuhi sa tao, nga mo panalangin sa kinabuhi sa tao. Mga igsuon ko sa Ginoo, makapabag-o ug makapasangkap atubangan sa Ginoo. Dini sa ato karon nga panag-uban, sa ato ang gibasa sa libro ni Apostol Pablo sa libro ni Tito, diha giklaro nga adunay hustong mga pagtulunan. Sa ako nang gikaingon, dunay mga simbahan nga dili hustog mga pagtulunan. Kay dili mga mensahe sa Dios ang ilahang gitudlo sa katawhan. Ang problema maupag yun ni. Ilang gipatuo nga ang ilang gisangyaw mensahe ni Kristo. Apan dili mensahe ni Kristo, mga hinimuhimo lamang diay sa tao. Kung nahitabo ni sa panahon ni Jesucristo, labi pang mahitabo ug mudaghan ang mga simbahan nga magtudlo og dili mao. Basig usa ka nga gitudloan nga dili na makit-an sa Biblia. Kung gitudloan kag mga mensahe nga dili na nimo makaplagan sa Biblia, mao na nay mga mensahe nga dili insakto. Pero diri sa atong panag-uban, ginauting kay sa atong panag-uban wal nay lain ang balaang kasulatan. Kinahanglan mauni imong makatunan o kinahanglan mauni ang imo mauni itudlo gyud sa mga kasimbahanan. Una sa tanan, mga kaigsuonan, si Apostol Pablo do na siya kaabag, si Timoteo. Si Timoteo na himong magtutudlo, iya si Apostol Pablo magtutudlo, magwawali. Ang iyang gitudloan ug ang iyang giwalihan nahimo usab nga magwawali. Nahimo usab nga magtutudlo. Ug mao si Timoteo. Si Timoteo usab mga kaigsuonan nga nagwali ug nagtudlo sa pulong sa Dios, sumala sa iyang nakatunan gikan sa balang kasulatan, ang iyang mga gipangwalihan, ang iyang gipangtudloan nahimo pong mga magwawali. Sa unsa nga kasiguruhan, matud pa dinhi sa bersikulo 3, tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga mga babae. Kinahanglan dili sila manlibak o maghubog-hubog. Sunod, kinahanglan nga maayo maoy ilang itudlo. Katong gitudloan ni Timoteo na kinahanglan mo tudlo pod sila. Nga si Timoteo gitudloan ni Pablo, ingon si Pablo gitudloan o gigihan sa balang espiritu. Si Pablo nagtudlo kang Timoteo, si Timoteo nagtudlo sa mga hamtong nga mga babae, ug ang mga babae mingtudlo usab sa mga batanong babae. Aron, versikulo 4, aron sa pagbansay sa mga batanong mga babae, sa paghigugma sa ilang mga bana ug mga kabataan. Versikulo 5, patudloi usab nila. Si Apostol Pablo nagsugo kang Timoteo, na nagani kay gitudluan o na nagani kay giwalihan, katong imong gitudluan o giwalihan, kinahanglan mo tudlo usab sa uban. Mao nan ingon siya, patudloi usab nila ang mga batanon. Wala siya mo ingong patudloi usab niya. Patudloi usab nila, bot ipasabot daghan ang nahimong mga magtutudlo sa pagdumala ni ni Timoteo sa maong buluhaton sa simbahan. Mga igsuon, mao ba ni makit-an nato sa atong kinabuhing Kristohano? Nga ikaw, nga ako gitudloan ug nahimo sadtang magtutudlo, pastor dili man ako gasa. Daghan kaayo nga dali kaayo makakita og mga rason nga makaingon pagyud ta nga balido kaayo. Mga igsuon ko sa Ginoo, timan ini, oras nga ang tao mapuno sa balang espiritu, oras nga ang tao magiyahan og wala nay lain nga naghari sa iyang kaugalingon kundi ang balang espiritu, dili gid siya makapugong sa pagsangyaw sa pulong sino. Sultihan tikaw,
kung kanunay tang puno sa presensya sa Dios ug puno ta sa balang espiritu, maguul ta nga di kasangyaw, maguul ta kung dili makatudlo. Mao na nga si Apostol Pablo nagpahinumdom kang Timoteo. Timoteo, anak ko. Kay giisip man ni Apostol Pablo si Timoteo nga anak sa pagtuo. Maupod si Tito, si dili lang di ay si Timoteo, si Tito mga kaigsunan, sorry, no, si Tito. Si Tito gitudluan ni Pablo. Og si Tito nga nagtudlo ngadtos mga kababayan-an, ang mga gitudluan ni Tito ning tudlo usab sa uban. Wow. Di ba kung inana ang kahimtang sa simbahan, mudaghan ang mga magtutuo. Mudaghan ang mga Kristohanon. Kay dili lang si Timoteo ang nagtudlo, pati si Tito mga kaigsunan. Ang ato rong gihisgutan si Tito, human naman ta sa Timoteo. Murag na nabatasan nako ang paglitok sa ngalang Timoteo. Pero atong gitudlo usisa karon ang mga mensahe nga naa kang Tito. Okay. Si Tito do na siya gitudloan. Nga matud pa ni Apostol Pablo sa bersikulo kapitulo 1 sa libro ni Tito, nga Tito, gibilin ko ikaw sa buluhaton sa Kreta nga pamahuman. Pagpili og mga pangulo sa matag lungsod. Nya katong mga pangulo kinahanglan mo tudlo usab sa uban. Unya naghimo pod og training si Tito mga kaigsuonan sa mga kabata, sa mga hamtong nga mga babae. Katong mga hamtong nga mga babae o lalaki nga nakakat-o na sa mga pagtulunan gikan sa Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, mitudlo usab sa uban. Dapat ikaw usab ming tudlo usab sa uban. Maunay angay natong tun-an sa dihang mo adto tag balay alambuanan. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga pila na ta katuig nga miadtog simbahan og pila na lang ta katuig nga mabuhis kalibutan. Wa pagyapon tay nakatunan. Usa sa mga pamaagi aron daghan tang mga nakatunan, sultihan ko kamo. Timan ini ha. Kabalo ba mo unsay sikreto or pamaagi sa Ginoo aron daghan kay tang makatunan gikan sa balang kasulatan og dili daling malimtan? Sa panahon nga doon na kay makatunan ug imo nang ikinabuhi, siguruha nga imo ning matudlo sa uban. Kay sa panahon nga imo ning itudlo sa uban, kanunay ni siyang kana bitawng mahinumduman nay mo, mahinumduman nato. Ibin ako mga kaigsunan, kung dili pa ko kanang wala pa nako pangayua sa Dios ang kadasig sa pagwali, malimot na kus mga bersikulo. Kung dili ko magwali, malimot ko. Mao ginay tinuod, sultihan ko kamo mga kaigsunan, kung dili ko mo sangyaw ug dili ko muwali, malimot ko sa ubang mga bersikulo. Kumbaga matayan ang atong una-una, matayan ang atong kasing-kasing kung dili nato isangyaw gitudlo ang atong mga nakatunan. Pero damor kang motudlo, damor kang muwali, damor nga mabaid, mahanas og daghan nga mga pulog, mga bersikulo pa nga imong masayran. Gusto ka nga mahimong tipiganan sa pulong sa Dios, kana bitang punduhanan sa mga mensahe sa Dios, dapat doon na kay mga taong imong gitudluan. Pero ang problema, mao ba kini ang sistema sa inyong mga simbahan? Mao ba kini ang sistema o kahimtang sa tanang mga kasimbahanan? Dili.
Kay kasagara mga simbahan, mga kaigsunan, usaray magwawali. Pila ka tuig ang tao magsigig paminagwali. Inig paminagwali, inig kaugma, wa na sad nang wali. Makadungog bersikulo, inig kaugma, wa na po ng bersikulo. Kay nga naman, wala man hatagig higayon nga makawali. Kay ubang simbahan mga kaigsunan, katuramangyon ang makawali, katuramangyong mga ilahang giila nga kanang giordinahan. Sultihan ko kamo mga kaigsunan. Usa sa mga problema sa simbahan mao ni, wala trininga ang mga tinun-an. Ikaw ug ako tinun-an. Wala nay laing rason nganong ikaw ug ako bautismuhan or gibautismuhan. Ang rason nganong gibautismuhan ta dili aron mahimong dunay aron mahimo tang membro sa simbahan. No. Gibautismuhan ta dili aron mahimong membro, kundi aron mahimong tinun-an ni Kristo. Dili nato nakalimtan. Kung tinun-an ta ni Kristo, dapat doon na gyud tay nakatunan. Dili pwede mga kaigsunan nga tinun-an nga waay nakatunan. Kay kon ang tinun-an nga waay nakatunan, di sad na makapamunga. Wa po nay bunga. Ang may tabuan na mga kaigsunan, dili po na katudlos uban. Dili maayo mga kaigsunan, mamalandong bitaw ta. Pila na ta katuig nga nagsimba? Pila na ta katuig nga miadtog simbahan? Tama na ba o kinaba? Nga wa tay nakatunan? Nga atong ipatu atong kaugalingon nga okira ang tanan? Mga igsuon kos Ginoo. Sa sulat pa lang ni Apostol Pablo, ang seryoso nga tawo nga nangalagad, mingtubo, miuswag, milig-on, nahamtong, na matured mga kaigsuonan kos Ginoo sa bisan unsang sitwasyon o kahimtang sa iyang pagpuyos kalibutan. Lamang dunay pasidaan si Pablo. Kung kinsa lamang ang iyang pawalihan, kung kinsa ang mga tao nga patudloan ni Timoteo or ni Tito. Sa panahon nga gitudloan ni Pablo si Timoteo, sa libro sa Timoteo, dunay mga gipakita ni Apostol Pablo nga dunay mga tao nga dili dapat tudloan. Yes, dunay mga tao nga dili dapat tudloan. Ingon si Apostol Pablo, versikulo ikaduhang Timoteo kapitulo 2, versikulo 1. Diha gipakita hangtod sa versikulo 2. Diha giklaro mga kaigsunan nga dunay mga tao nga dili dapat tudluan. Kapitulo 2 sa ikaduhang Timoteo, versikulo 1 hangtod sa 2 nag-ingon, busa anak, pagmalig-on, pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Jesus. Wow. Apil si Pablo nato. Dong Timoteo, anak ko, pagmalig-on, dili sa bahandi sa imong pagkadato, dili sa pagkakwartahan, kundi pagmalig-on diha sa grasya diha kang Kristo Jesus. Versikulo 2, itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong mga nadungog, nga akong giwali at tubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Mga igsuon, dili tanan dapat di ay tudluan. Ang angay lang mang tudluan katong mga kasaligan. Kaya ang dili kasaligan, dili na katipig. Di yun na katipig ganang di kasaligan. So usas mga angay na tuntukion sa itong pagkakristuhanon, kasaligan na ba ko? Sa imong pangidaron nga nagsimba ka og Dios,
Uting kaya karon ang imong kasing-kasing unahuna, kasaligan na ba ko? Ang taong kasaligan mga kaigsunan kung makadungog siya dili maayo nga sumbong nga tos gikan sa iyang isikatao. Kabalo na siyang mutipig kana mga taong kasaligan. Pero ang tao nga dili kasaligan kung suginlan ganig dili mao kanang pagpangdaot batok sa iyang isikatao, siya nga gisultihan, iya po ning ipanugilon sa uban kay dili man siya kasaligan. Kana bitong makadungog ka og pagpangdaot labi na sa simbahan o labi na sa mga magwawali o kaha sa imong pastor, gidaot ang imong pastor, imbes imuhang proteksyonan, imong tudluan tong tao nga nagdaot, ang problema kung imo ning ipanugid pud sa uban. Unya dali ra bang sakyan kining pulong pagpangdaot? Ang mahitabo ana sa atong pagkakristohanon dili ta kasaligan. Pero ang taong kasaligan kaantigo ng mutipig, kaantigo ng mutago, kaantigo ng muila kung angay ba ning isugilon og dili ba. Nya si Apostol Pablo sa kinabuhi gani ni Timoteo, mga igsoon, gipasidan ana si Timoteo nga dunay mga tao nga dili na maminaw sa tinuod nga pagtulunan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga mga pagtulunan. Ang ilang hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon og magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. So dito pa lang sa panahon ni Timoteo, doon na mga tao, mga kaigsuonan nga dili di ay dapat tudluan. Samot na sa panahon ni Tito. Kinsa man day ang angay tudluan? Kabalo ba mo kinsa angay tudluan? Kato mga taong uhaw sa pulong sa Dios. Kato mga taong gustong nangandoy nga makakaton. Kay pertira pong pagkalaaya. Perting pagkalaaya mga kaigsunan nga magwali kas mga taong dili ganahang walihan. Mahinungdan miingon ko gaganina, kon sa atong pagpangalagad wala tay nakatunan hangtod karon. Ang tao nga walay nakatunan dili na makapugong, wala na'y pagkamapinuganon. Kasagaran sa mga taong dili makapugong, naa kanunay ang pagmahay, naa kanunay ang pagbasol, pero ulahin na ang tanan. Miingon si Apostol Pablo kadto kang Tito, tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga mga babae. Kamong mga babae, mao ni angay ninyong i-practice. Mao ni angay ninyo nga kana bitawng paningkamutan sa pagpangalagad sa Dios. Pagkinabuhi nga hamtong, dili kaantigong manlibak. Bati sad kaayo nga pila na kasimbahan ang atong gitapon-taponan, pila na kakaratula ang atong nasudlan. Unya kusog ra gyapong manlibak. Hinaimong tapad, dili na ko manglilibak. Kanang manlibak mga kaigsunan, pagdaot na siya. Or paghatod og mga mensahe nga pagguba sa kinabuhi sa tao. Panlibak og paghubog-hubog. Kinahanglan nga maayo ang ilang itudlo. Sa to pa sa mga kusog mo marites, dapat mga maayo ang mga hisgutan, dili ang mga pagpangdaot. Dili pang pagdaot, mga maayo ang hisgutan. So dinhi mga kaigsuonan, sa bersikulo 2, aritas mga lalaki usa.
Sa mga lalaki kinahanglang mao ni atong makatunan. Diha sa tong pagsimba, diha sa tong pagpangalagad sa Dios, dapat kalmado ta. Kalmado. Mao nay angay natong ibansay sa tong kaugalingon. Dapat kung dunay mga bati nga mga pulong, bati nga mga mensahe, dili ka dapat mataranta. Dili ta dapat mga kaigsuonan makuyawan, makalitan. Dapat kalma ra gyud ta. Ngano man doon naman tayo Dios. Kay sa mga lalaki, mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, naagi mga maagian nga mga pagsulay. Kay una sa tanan ang mga lalaki, ang mga bana, sila ang tigpangita. Sila pangita. Pangitag pagkaon. Pero kasagaran mga kaigsuonan sa itong panahon karon, murag doon na po'y mga lalaki nga naanalas balay, ang mga babae mo'y nangita. Kay doon na may mga babae nga dagko og sweldo, kay sa bana mo oy mangita unya dili man kaapas og sweldo hay sa mga babae. So muna nga doon ay mga babae nga ang asawa maoy ni narbaho, ang lalaki po'y nabilin sa balay. Kinahanglan kalma, magmaugdang, magmaligdong, magbalig-on silang pagtuog, dunay paghigugma og magmalahutayon. Mao ni angay natong katunan. Dapat dinhita gitudluan sa simbahan. Kanus aman ta mahimong kalmado kanang walay mga pagsulay? Kanus aman ta makakaton or makadiskubre oy naa na di ay tay pagkakalmado, naa na di ay tay nakatunan, naa na di ko'y nakatunan sa pagpangalagad sa Dios. Madiskubrihan nato nga nakakaton na sa pagkakalmado kung na moagi natag mga pagsulay. Muna ang akon sa imong pagpangalagad ug sa atong pagpangalagad sa Dios. Nakaagitag mga pagsulay, dapat magpasalamat ta sa Dios. Kay diha ta gilig-on. Diha ta na gimatuto sa Dios. Diha ta gitudluan sa Dios, mga igsuon kos Ginoo. So dinhi sa atong gibasa mga kaigsuonan, ikaw gipasahan sa mga pulong sa Dios, gipakita dinhi nga antigo pod kang mopasa anis uban. Og katong imong gipasahan dasiga sadto nga ila pong ipasa sa uban ang pulong sa Dios. Siguruhon gyud nga maayo. Mao na niingon dinhi nga maayo maoy ilang itudlo. Kinahanglan ang mga maayo, dili ang mga bati maoy itudlo. Dili ang pagpangdaot mo'y ipasa, kundili ang mga maayo. Mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan kos Ginoo, mao'y itudlo. Versikulo 6, dasiga usab ang mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Kinahanglan ikaw mismo ang mag-una kanila sa mga amaayong buhat. Og sa imong pagpanudlo, ipakita ang pagkamatinud-anon og kaligdong. Dili maayo mga kaigsuonan nga kutobras baba, kutobras sa sulti. Doon na manggoy mga magwawali nga maayo kaayo sa wali, kana bitong prangka, kanunay balaan, pagbalaan, de pagkamatarong, kinindot kaayo ang wali pero ang nagwali may problema. Mao nay pinaka delikado. Kung muwali ganita, kay kinahanglan magyong muwali gyud ta. Kay giwalihan man ta. Kinahanglan man tang mutudlo. Kay ngano man, gitudluan man ta. Pero kung sa atong pagpatudlo, wa gyud tay ng katunan, dili na problema sa nagtudlo, kung dili kita nga nagpatudlo. Versikulo 8, gamita ang mga hustong pulong nga dili masaway, aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala sila'y ikasulting dautan batok kanimo. So dili basta-basta gyud ang pagsulti. Dili basta-basta ang pagtudlo. Dapat ang pagtudlo mga kaigsuonan giniyahan sa balang espiritu.
Sa unsa man nga makasiguro ta nga giniyahan sa balang espiritu ang mga magwawali, dapat doon na sila time para ni Lord. Ikaw ug ako, kinahanglan mo hatag yung tag time para ni Lord. Dili kay mo magtuon na lang tag Biblia sa panahon sa Domingo ra. Or sa dayong Domingo, isa pang magtuon, dapat 24/7. Domingo hangtod sa Domingo. Tun-an ang pulong sa Ginoo. Ako mga pagdasig bisag dunay mga panahon nga di ta ka-live. Pero ako kamong gidasi. I-lifestyle ang pagbasag Biblia. Kinahanglan maikinabuhi na nato ang pagbasag Biblia. Dapat kabahin na sa atong kinabuhi ang pagtuog Biblia. Mga igsuon ko sa Ginoo. Unya, ingon din dasiga sa mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon, kinahanglan ikaw mismo ang mag-unang kanila sa mga maayong buhat og sa imong pagpanudlo ipakita ang pagkamatinud-anon og kaligdong. Gamita ang mga hustong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala sila ikasulti dautan batok kanimo. Tudloi mga ulipon sa pagtahod og pagpahimuot sa ilang mga agalon. Sa tanang butang, kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon. Wow. Katong mga nangamo, ingon siyud si Apostol Pablo nga dili gyud dapat magtubag-tubag. Kamong mga nagtrabaho diha nga naay amo, ayaw mo pagtubag-tubag. Kaya ang pagtubag-tubag dili na ikapahimaya sa Dios. Kay anak man ta niya, katawhan man ta niya. Dili maayo nga katawhan ta sa Dios, wa tay batasan sa ato ang gitrabahoan. Kay kana bitawng trabahante nga kusog kay mo tubag-tubag, wa nay batasan. Mungisirag na isweldo. Pero wala pa gani sweldo, kusog kay mo tubag-tubag. Naarba po'y mga trabahante, mga kaigsuonan, kung pila gani ang sweldo, bana-banaon rapod ang agi. Pila gani ang sweldo, paspasan day paghuman, mo relax-relax, mo ato daig cellphone, unya bantayan kung naaray naiamo. So dili na makalipay sa Ginoo. Kinahanglan mga kaigsuonan kus Ginoong kantigog yun ta nga kana bitang magmatinud-anon bisan sa pagpanarbaho. Ingon din dili magtubag-tubag sa ilang mga agalon. Yes, o mangawat, magpabilin hunoon sila nga buutan og matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulunan mahitungod sa Dios nga atong manluwas sa tanan nilang buhaton. So kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, dapat napahinumduman na ta niini. Dapat nakakaton na ta niini. Nga kung manarbaho ta, dapat dili ta mangawat og oras. Dili ta dapat mangawat mga kaigsuonan og trabaho. Kumbaga mag-agad ta sweldo. Na may mga trabahante nga pila gani sweldo, pila ra poy agi. Murag manamanaon ng bitaw nila. Nya na poy uban mangawat og time. Dugay mo sud, daling mo undang. Kumbaga dugay mo tangka, daling mo undang. Usa na ka klaseng pagpangawat, pagpanikas sa agalon. Dapat dili gyud manawat mga igsuon. Kay kung dili ang tao nga dili mangawat, nagkinabuhi na siyang Dios nun og matarong. Versikulo 13, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samta asa man ta dapit. Versikulo 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan.
o sa kalibutanong kailibgon og nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi mapinuganon sa kaugalingon, matarong Dios nun. Kinahanglan ingon niini ang pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilawman inig padayag na sa himaya sa atong gamahanang Dios og mangluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga puting katawhan nga iyarag yung katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. Itudlo kini mga butanga o gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig o pagbadlong kanila, ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. So kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, mibiya gyud tag dautan. Biyaan gyud ng pagkinabuhing dautan. Maunay tinuod nga Kristohanon nga naay nakatunan. Biyaan gyud ng pagkinabuhing dautan. Mato dinhi mga kaigsuonan nga kinahanglan magkinabuhi tang Dios nun, magkinabuhi tang mapinugnanon sa kaugalingon, magkinabuhi tang matarong. Maog yun ay atong kinabuhi. Ang tao nga tinud-anay nga naghulat sa pagbalik ni Ginoong Hesus, nagkinabuhi yun ng tarong. Dapat nagkinabuhi tang tarong. Kanus ama nato matugkad ang atong kaugalingon, ni mailhan ang atong kaugalingon nga nagkinabuhi tang tarong. Matugkad mailhan nato nga nagkinabuhi tang tarong sa panahon nga dunay mga pagsulay apan mapilin gyapon tang tarong at tubangan sa Dios ug sa tao. Kana bitawng dili mo tukol, kana bitawng dili mo gamit sa tawhanong kinaiya. Kung doon na gani mga pagsulay, dauton ka, bagulbulan ka, kana bitawng mairita ka, kumbaga, I hope sabot mo anang mairita ka. Kana bitawng murag napuno na ka, ayaw gyud og tuguting mapuno ka or maawas na kay may tabuan na mabati ang imong kinaya. So dinhi mauni ang angay natong bansayon nato atong kaugalingon ani nga mga mensahe. Kinahanglan biyaan ang dautan, kinahanglan biyaan ang kalibutanong kailibgon. Biyaan nato kana mga kalibutanong kailibgon, kinabuhing dautan ato nang biyaan. Mao nay mga kinabuhing natudluan sa mga pulong nga naas balang kasulatan. Mibiya gyud na, pero katong mga taong wala matudlo or kahawa gyud magpatudlo, magpabili ng bisyoso. Magpabili ng bisyoso. Unya wala na sila maghulat sa pagbalik sa Ginoo. Dapat kita mga kigsunan seryoso gyutang naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Usa sa mga ilhanan nga seryoso tang naghulat sa pagbalik sa Ginoo, gibiyaan gyud nato ang dautan. Wala na nato ang kinaiyang mailibgon. Daghang kaayong naguba nga relasyon aning kailibgon. Unya nananato ang pagkamapinuganon, matarong Dios nun. Matod pas 13, kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw sa nga atong gilauban inig padayag na simaya sa atong gamhanang Dios og manluluwas nga si Hesukristo. So importante gyud mga kaigsuonan nga mao ni ang ato ang gi-practice. Mao ni gi-practice nato. Labaw sa tanang butang nga diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ka. Oras sa itong programa, alas 8:44 na sa kagabion diri sa Pilipinas. Mag-usa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa ako. Ugma, Domingo na diri sa Pilipinas mga kaigsuonan. Mag-usa man ang kaaniat ning Ako mong gihangyo nga o gidasig nya moadto gyud tag balay lampuanan. Pero kung naa mo sa abroad, kauban,
walay imposible sa Dios. Kay nganuman sa atong panag-uban diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, makasimbag yapon tas Ginoo. Kabaylo ang presensya mo. Dili lang kay kumutaas mga kaigsuonan o pakiguban kaninyo. Niining gabion na tungod kay ugmang adlaw, Domingo naman sa Ikaw Ginoo. manimba man ta ugma. Sa dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato, dalaygon ang Dios nga nagatiman kanato. Pag-usama ng mga katigayunan, kung mawala ka sa akong giliran. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang pagdasig sa Dios o pagpahinumdom natong tanan, dapat duna gyud tay nakatunan. Kung ikaw Diyos, Kay kung naatay nakatuna, naatay ma-apply, naatay maikinabuhi, labaw sa tanang doon na may wala nato makatuni kani adto. Or kaha na nakatuna nato kani adto apan nalimot ra punta. iko'y gabaylo Aron dili ta malimot, ang presensya kanunay natong balik-balikan ang pagtuon sa balaang kasulatan. Og aron the more pagyud na nga dili ta malimot, ang atong nakatunan ikinabuhi og itudlo usab sa uban. ang kinabuhi ko. Kung doon na mo'y mga pre-request, mga pangutana, pwede ra gyud ninyong isin ang i-chat o i-message sa ako ang account Gideon Candelario. Pwede ra gyud ninyong i-message. Ako rang butang diri ang akong account para maura po inyuhang chatan kung doon na mo'y mga pangutana o doon na mo'y mga pre-request. Kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, Ikaw lang ang kalipay ko, Ikaw lang ang kalipon ko, O Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, Ugma no, Sister Susana og uban pa nato makauban, Sister Gingging. Ugma na natay klase alas 6 sa gabi atong klase. Ug alang sa mga kaigsuonan nato sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ugma sa gabi wala tay live. Pero ugma sa buntag sa ato ang Sunday service do na tay live. Pero ugma sa gabi wala tay live kay nagklase ko ana. Nagtudlo ko ana sa mga pulong sa Ginoo nga maupoy itudlo sa uban ngadto sa mga tao. ikinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang Gikan ni Gordon Celio, ang uban dili na maminaw og mensahe sa pulong sa Ginoo kay ilang sige og wali ilang sibahan nga gitukod daw ni Kristo. Og live na kaduha ka FM radio sa Shiny FM. Salamat kaayo Pare Gordon Celio, ang Dios magpanalangin. Tinuod yun na no, tora na silang dadon sa mga pagampo. Samtang buhi pa ta og buhi pa sila, dili na to undangan ang pag-ampog pangayo sa Ginoo. May imposible iya sa mga pag-ampo. Ronald Barrios, amin, tinuod jud na Pastor Santiago 1 Kapitulo 1, 2 ug 3 no? Salamat kayo bahin sa mga pagsulay. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, salamat sa pulong sa Ginoo sa libro sa Tito Pastor. Good evening sa kamaayo jud sa Ginoo kanatong tanan. Mga igsoon, manamilit nako sa ato ang programa. ikaw lang ang kalipay. Tungod kay kinahanglan tang mo relax para og mga adlaw makahalad tag insakto para sa atong Ginoo. O Diyos,
Magampo ta mga kaigsuonan ato pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong nga nagpahinumdom og nagtudlog nagpasidaan kanatong tanan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagtudlo kanamo ug pagpahinumdom kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa matag usa aron kami makapadayon sa husto nga pagpangalagad nga makapahimot kanimo. Salamat o Dios nga imong gipanalanginan na matag usa sa mga pulog mga minsay nga among nadunggan niining mga takna. Sa among pagpamahulay pagpangatulog, i-bless Ginoo ang matag usa. Proteksyon ni kami kay wala mi mahimo kung wala ka. Amo mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga nasod, ikaw ang Dios magapanalangin kanilang tanan. Panalangin ni sila bisan pa sa ilaha karong pagtrabaho ni nangadlawa kay niining mga taknaa sa ilahang dapit. Buntag sila. Apan salamat o Dios nga padayon nilang nadunggan ang imong mga pulong og nasabtan og na-apply sa pagpuyo niining naong sa kalibutan. Ako silang isalig kanimo ug ako silang itugyan kanimo mahan. Panalipdi sila pinagi simong gahom og ang imong balaang mga anghel padayon nga magabantay magapanalipod sa mausa. Karon akong isalig diha kanimo ug among itugyan diha kanimo among kinabuhi kay diha kanimo o Dios kami may kasiguruhan. Amahan, salamat o Dios sa walay hunong nimong pangatiman ug ikaw lamang among daygon, among alagaran, among pasidunggan kay alang lamang kanimong tanan kadungganan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Kini inyo igsuon Pastor Gideon manamilit ta usab sa ato nga programa. Sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,